Anyalaki din! Nangalaam iti day takaldeng pidot. Napidot ko di kampusan to, Jasmine, bakit? At dayamot mapidot akaldeng. Anda, ano siya? Kan, an-anwang ngay day takaldeng. Partya, kat ilakok ti karnina. Si daan tamot ang tidaduma, ah. Ay, makaammo ka pidot. Basta saan mo at tinakaw day takaldeng. Anya laki din ni Jasmine. Anyat pa nakitkitam kanya. Mangaldeng. Napidot ko kunak lang arudain. Apay day taamanok pidot. Napidot ko di kampusan to apag trabahwak. Jasmine, bakit? Anya, at dayamot mapidot amanok ijay kampusan to. Panagkunakat neyaw, awan na itamanok. Tadi na mo ti papapanan na di kampusan to. Manok, nayaw awan. Partya man kit ne, tani. Mabisina kaon. Amang ano at aking kukwa iti day taamanok pidot. Anya laki din na ya, Jasmine. Awan ti aking kukuha iti day tamanok kunak lang arudain. Sigurado ka? Wun, tanag mo na ya. Partya maun katlutuwa maun. Nabanlo ka ng arami di pansyon ni Jay Kampusan to. Nagsapamatan arimwar ni Pido. Hasmay? Sa dino nga iti papanan na. Mapan ijay kampusan to tatang. Adda ka no maitabon itang aldaw. Ket masapul ti sepulturero akas kan kuana. Ay, isumat lagayam ang nagsapa arimwar ah. Ay, uwan gayam. At napagkasyaw. Adda tatang. Apay ayan. Ay, bumbulod ang paimanlaay. Tanay, awan isa ang minijay balay. Sobra kayo pa'y tatang. Ikan kayo pa'y iti sidaan nyo akarne ti manok. Ay, naggana sa nukastanak ka. Nala, umay kayong harudan, tatang. Anya ngay dagiti anak kasupot, pidot. Makmaka na naggapo iti Kampusan to, Jasmine, bakit? Anya, apay anagala kay ti makmakan iti kampusan to. Tatanus na kita makmakan. Inyatang dagiti nagminatay. Kalpasan na pinanawan dan. Ay sinalbag ka, pidot. Atang matgayam dagito'y amakmakan. Apay nga inalam. Pinanawan da matan. Asino kumatimangan kadagita ket natay mat ikanda. Ha? Diyan nabiyag at imangan kadagita makmakan. Saan ka dagiti natay? Ala, mangan takid din. Ay, si kalaangan ti mangan, pidot. Maalumi imaklaan amangan iti atang anagkapo iti kampusan taw. Mangkuta kaon, Jasmine. Alam na gito, bakit? Anya man ang dagito anak kasupot, pidot. Badbado, bakit? Napinta sa badbado. Nan, kita akman. Wow! Nagpipintas akawas. Branded pa eh. Isuot mo ah. Nagapon ngay dagito'y akawas, pidot. Di mo damagan no sa dino tinagapuan na. Tinapatag, adda napintas akawas mo. Maguspak launay dagito'y akawas. Adda pa'y gayang pitaka na. Uwan bakit? Original apitaka na ita. Adda pa'y toothbrush kan sagaysay. Dahil tatibal lang mo, Jasmine. Di mo kasapulan na ita. Apay ngay nga adda toothbrush kan sagaysay dito'y supot. Di mo lang tani kaskaso na ita. Bakit? Usaram tulad tanda kita akawas. Anda manan maitabon dito kampusan to, pare Pido. Uwan, pare Ismael. Asidingin ti karol dito ta. Si kapay lati makamu kada ko na. Di nakaditulungan amang ipisok iti pansyon tilungon tinatay. Saan mo't asyak ti naka-duty si pulturero ita? Si kamay? Ala, saktulatan ti makam mo. Sa nabale, tandamot dagiti akit pinatay at tumulong kanyak. Badbado man ang tinsangkot mo, pidot. Uwan bakit? Kita man wadda kursunadam, tanuawan. Ipadawat mon kadagiti karuba. Nangalaang may kadagito'y abadbado. Nagpipintas man. Di mo damagan sa dino tinangalaak. Tinapatag. Adda na pintas sa badong. Ato'y pay. Anya man ang dagito'y. Prutas. Nagtutuma klase ti prutas. Ay na, nagadumot din a prutas dagito'y, pidot. Ado ti kwarta ma. Awan kwarta. Manulang mat nga ti sweldo as si pulturero. Nagbasit. Nangalaam nga rod iti inggatang mo kadagito'y a prutas. Saan ko ginatang dagita prutas? Donasyon dagita. Anya? Asino ngay tinangala kadagiti prutas, titirabaw ti pansyon ni papang, mamang. Ay, diya ka mo iha, anak ko. Apag diit talang apimanaw,
Ngam awan meten dagiti nyatang ta prutas para ka ni papang. Adalaki din na nga la kadagiti prutas, anak ko. Ay, anya meten. Oray dagiti mayatang a prutas? Alaan pa'y dagiti agtatakaw? Kasino tayo kinasaritam itay dito'y Campo Santo, pare Ismael? Jakin ko iti mapukpukaw akalding. Pare pidot. Anya? Impastor na lakano dito yung kampusan to, hindi na minsan nga daw. Mapukpukaw mo tayo. Hindi lakanong talina tinagbatay. Ay, amang ano sindan dagiti alalya dito'y Campo Santo, Jay Kaldeng, pare Ismael. Eh? Kasano ko masidante alalya nga iti kaldeng? Sinda tinabiyag. So ti amaw. Ah, Si kamot ti kanayon dito yung kampusan tao, pare pidot. Amangan, no, da nakita makaldeng. ay, kwa. Awan mo tinakita kakalding dito'y Campo Santo. Apay ngamin dito'y Campo Santo, ti pangipasturan da iti Kaldeng. Alaan atisan a makitkita aparaswa. Anya? Kanya nga dagito nga intad mo kanyak, Pidot. Toothpaste, tatang. Kukuha mo na kita. Aha! Nagadumatin at toothpaste na gitaw. At dapay sapatos. Kung tatang, kukuha mo na ita sapatos. Amok nga umanaykan ka na ita black shoes. Nangalaam ngay ka na gitaw, Pidot. Di yung damagan, sa dino tinangala ka na kita. Ay, wen, agam nagadudag ito'y atong face. Kabarbaro pa'y da ito'y sapatos. Saan pa'y anaos-usar? Nagsipnit. Blackout man ang sapay awan pagsilaw na. Saan na pare ko, ti pagsilaw, bakit? Nagadutin nyawid ko a kandila. Anya, Ang ganda power interruption ita arabi. So kayo sa ganakaon. nangalaam manen kadagiti kandila, Pidot. Naglaing kalaki din ngagdamagaya. Mabit lang. Sinjak dagiti kandila. Ay! Apay nga nalambay ta sabong tinatay, pare. Sayang. Saan mo ako kada kita sabong, pare pidot? Kukuha tinatay da ita. Kanya laki din ni pare Ismael aya. Yung pakadak mat dagito yung asabong. Nagipakadaan ko ba? Hindi na tayo. Yawit ko dagito yung asabong tinatay, pare Ismael. Bakit? Sabong para kin ka. Ay na, nagsweet maten nila kay ko. Sagutan nakpay iti sabong. Wen bakit? Ay ayatan ka ngamin. Ngam, nalaylay maten dagiti daduma. Di mo ni kaskaso dagiti nalaylay. Tinapatay. Sagutan kay ti sabong. Sa bagay, At to'y pa iti lipstick, bakit? adda pa'y lipstick. Ada, kukuha mo na ita, bakit? Ay na, nginginaan da ito a lipstick lakay. Lab ka nga ron. Magustwak da ito a lipstick lakay. Magtataguob ti aso. Kabutbutang ti panagtaguob la. Itaman pa'y nga agtaguob ti aso tapida. Huwag nga ron, bakit? Anya nga tan ti mapaspasamak. Ay na, mabutungak mo doon, Pidot. Mabidlan, tinakbugawan ti aso tang agtagtaguob. Anyat kat katawaan, para Ismael. Ang mga nusur-surutan da kan nagiti alalya taktakawang, paray. Isong agtagtaguban ti aso yaw. Anya? Agasam mo kami. Doon masurot dagiti nagminatay agar-gar tinatay. Alaam. Sayang nga mindagi jay, para Ismael. Madiday tangar aramidem, pare pinot. Kasanaw no maamuan dagiti kakabagyan tinatay at takawam. Alalaam dagiti gargarit nga pasurot da itilungon. Limad mo't nga lalag dagi jay agamit tinatay. Makamuka. Ilang makunak. Respect kung kumadinatay. Agpakpakadak mait. Masino ti pagpakpakadamit. Pagpakadak iti bangkay nga lag ti gamit na. Aday ta ka manan ako nakpare pinot. Saan arab-rabak day tangar aramidem. Mayat, daanag mo na ya. Kaya't mo ti ulas, tatang. Ulas mo't niyag paiso day ta igamaw, Pidot. Nangalaam nga ay. Kwa, ginatang ko para kan ka. Ay na, nagsingpit kan ba raw? Ikan nagpaiti ulas ka. Saan lang nga ulas titin ko kan ka, tatang? Anya pa ay ba raw? Etoy, napintas sa jacket. Aha! Leader jacket mo't day ta ba raw? Uwan, tatang. Pag isukin ka day ta, kukuha mo. Ay na, agyamanak ba raw? Ay na, nginginaan day to'y ajakay. Ay, dapat gamitin ko, tatang. Adapay?
Wan tatang. Antoy pa'y tirilo. Aha. Rilumit niyag paiso na ita. Pidaw. Mukha mo day ta. Si Kangay. Anya nga iti kukwam. Di da ka di pa kadanagan. Addan tumanan maalak akakasta. Anya. Pangalalaam ka dagitaw. Ay kwa. Basta. Di ulatan ni kaskaso dyan bagak. Nay, si kamot gayam ti masapat ka, Ismael. Papanam. Hindi balay na pare pinot, tata. Nay. Apayakit kita ti jacket kan pantalon ka. Sino tinangkad kada kayo ti jacket kan pantalon, tata? Nipi daw tamanugang ka. Ay salbag na dya tao. Ha? Apay Ismael. Kino naggapo iji pansyon da kita akawas. Anya? Ay, ilamang nakbagat. Ang mga lumatag ni tatang mo. Apay ngamin ayapi, Dot. Ay, kamkamatan na kitibunang. Rumwar ka ni tabalayaw, pidaw. Awanan kay tibain. Kukuagayam tinatay dagiti itad mo kanyak. Ay, jaski ka. Awanan kay tibain. Anya ti kayat asawan da ito'y, Pidot. Ay, kwa. Uray ti ules kay itad mo kanyak. Kukuagayam tinatay. Alaam iji kampusan tao. Ay, natag***tan ka. No kasta, uray dagiti intad mo kanyak kat kukwa tinatay. Ay, kwa. Tatang! At na dito'y ni Pidot. Ay, pakawanan da ka di tatang. Saan na maulit day jay? Talaga saanin ang maulit na dyan. Kaputad na nagreklamo kin ka. Salbag ka. Pudno day ta pare pinot. Iso ngay mayak dito, itapapayaban na kay munisipyo. Tanda ka no nakakita kin ka. Atak takawag na giti gargaret tinatay. Anya? Day ta tigagarak pare. Ay, ang mga mabalot ka. Ay, saan Jacket ti mabalod, par Ismael. Tatang. Rumbang laeng abayadam, ti basol mo iti pagbaludan, tapnog nakam ka, jaski ka, gamit tinatay, inkakidin taktakaway. Ay, dakis na tangaramay. Tatang. Ala, nagpupad ka pare. Kasungbatan tireklamo na kin ka. Ay, win, par Ismael. Nakidag-kidawa, iti pamakawan kadakwada. Dakas ngagpaiso tinararamid ko. Ala po pagayam, itan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritan iti biyag, kaintay pinauluan. Si Paul Toriro, ito'y drama tayo, Anyalaki Day! Anyalaki Day! Tita, naisupot kong ti sapatos nila kay Julio. Isupay nga ilakok. Inakon, ta na isampay ko mat aminin nga impalaban nila kay Julio. Awan nakakita kanya ka insupot ko ti sapatos nila kay Julio. Hey, original ko naman. Mailakok iti nangina. La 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 la. Oh ha? Ay, agyaman nak, nalpas matlangan ti panagsabon ko. Gaw-gawa kon. La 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 la. O may kapayag merienda, Nolit. Ha? Ay, what? Mrs. Go! Sumarunukan to ni Jebalcon. What, Mrs. Go? Nagsaya ata? Agmerinda kami. Mabsugak manan no kastoy laang. Inakon, katkaadwak ti ka nag-amerienda. Sige lang, Nolit. Agmerienda ka. Mrs. Go, mabalin ka di ayawit ko laangan, no adamat da merienda. Nagmukanan dagiti anak ka. Oo na, day talaga yam. Yawid mo lang. Ano? Nakababay samat, Mrs. Go? Anya lakit din, aya. Okay lang kanya. Sige, yawid mo lang ta. No adamat da merienda. Mrs. Go, pakananda ka din to lang daw. Katuan saan ka di akastaman ar-aramin? No kastaman naman. Pakanan ka mo na talaga. Agyaman Mrs. Go. Mrs. Go, mabalin ka di ayawid kunto no ada sidaon amat da.
Ha? Ay katuon Ay, ngam nakababain samot, Mrs. Gong. Anya lakit din na yan. Apay ko mamabain ka. Katsigod mo't akasta ka. Ha? Saan kiti? Wow, Mrs. Gong. Ay, anya lakit din ngagpaiso ti biyag aya. Adda talaga dagiti nagpupuskol ti rupa na. Sige lang lakay, mangantan. Taim mo na nagiti anak ta itay. Naimas day ta si daon tayaw. Impaiyawid ni Mrs. ko tinatda si daon mi itay aldaw. Impaiyawid daw, wenno insupot mo manay. Nakastamot na ramid mo. Saan? Binawat ko. O di parehas mo't laan. Di ka lagbabain. Sumardin ka man, Jimmy. Nudya karamidan ti kastoy. Di tayo mat makaraman itinaimas si daon. Ay, mangibabain ka talaga. Anya lakit din aya. Mangan ka kadilatan. Tanaimas mat dito yung sangpot ko amakan. Kat no di mo kayat ti mangan, si daon aminan day ta si daon. Oh, Tata Julio, nag-jogging kayo? Ay, wag nag-jogging ak itay. Kat ita, nagpagnaklangain. Ay sige tata. Inakon, tainak ijay sentro. Ay, mabitlaang. Apay tata. Dahita suot mo sa pataos, baraw. Tinatang mo na ita. Wan tata, ginatang ko. Kas lang amin di sapatos ko natakaw. Wag, karuprupa na launay dahita suot mo Anya? Wan baraw, nangina, ipinanggatang ko iti kasta sapatos kay. Kasta ka di tata? Nanggatangam ngay, iti dahita sa pataos. Inla ko kanyak ni Lolit tata. Inted da kano kenkwana para iti asawa na. Ngam ila ko na kanulangan kanyak. Tasaan mo't nga gisusuot nila kay na itinginginaan na sapatos. Naguray ka. Wag, malagip ka. Hindi sa banaw, pinaglabak ni Lulit iti balay. Kat iti dayta mo't langal daw. Diya kung nakita ti sapatos ko, hindi sok iti palkon may. Anya? Tinakaw na daytoy kan ka tata? Wag, tinakaw na. Kat inla ko na kin ka. Ay, uwan tata. Sige tata. Agawid ang karod. Tainak ilaba daytoy sapatos yo. Kat isublik ka da kayo. Pari Jimmy, agyaman ak nasabat ka. At ako may bagak. Ngamin, addain la ko ni bakit mo kanyak sapatos. Ngam tinakaw na gayam sapatos ni Tata Julio. Aha. Pakibagam kan ko na Nga isubli na ko matayong bayad ko asang aribo. Tinakaw na matgayam tinla ko na kanyak. Anya, amangan mat no nagbidot ka lang, Ginaw. Sige pare, palutputam ni bakit mo. Ano na? Naisuot ko na ti pantalon ti anak ni Mrs. Go. Hay, original na ito. Ilako, isupay ang kwarta. Agawid akon. Lolit, ingka ijay kusina. Talam dagiti groceries tayawid mon. Kan alam matan tay natda si daan tayawid mon. Ha? Ingkaan, Lolit. Ado a grocery na gijay. Itadkon ka. Ninay. Nagaduday tan agrocery. Bakit? Tinakaw mo ka di na kita? Anya, kalaki din aya. Inted ni Mrs. Go. Uray ti si daon, inted na. Ay, ipasiguradong laeng ented ni Mrs. Go da kita. Ano saan? Ang mga numatibab ka, mangibabain kang asawa. Anya ti saksawam? Tinakaw mo ti sapatos nila kay Julio. Kat inlakom kinijinaw. Mala, inka isubli ti sang ribaw nga imbaganakin ka. Iawanan inggatang kun iti hapkaban a bagas. Isungarod nga ano ti bagas tayo ita. Ay, inak isubli ti sang ribo ni Pare Ginaw. Kababain ti aramid mo. Ha? Kwa. Mangibabain kang asawa. No di ka pa lagsar ng iti mating aramid mo, ay kat isinakan. Maestra Shirley, agawid akon Tanakupin kon dagiti linabaak akawusyaw. Sige, Lolit. Ang mabidlang, taitad ko titangdan mo. Oh, atoy. Agyaman Maestra Shirley. Payaban kang tumanan inton agpalaba, Wen, ma'am. Payaban naktulat ta. Anda aklay di balay ni, ma'am.
Ninayuna kon iti talugasot titangdan mo ang naglaba. Tapno adda igatang mo iti tinapay dagiti anak mo. Agyaman ako unay, ma'am. O sige nga ron, ma'am, indakon. Nay maglaangon ta saan na kinalkal ti bagkaw. Nakita nakit ko man tay cellphone nga inalang. Nginginaan as cellphone. Inikat ko adagos ti SIM card na itinapanak iti CR da. Inakok kanina. Jimmy, nasaya at tadda ka dito'y paraangan nyo. Adda ka din ni Lolit. Awan ma'am, napanakilabada iti balay ni Mrs. Go. Adda nga min napukaw ijay balay a cellphone. Cellphone ti anak ko dayjay. Iti aldaw akaadda ni bakat mo ijay balay. Tanaglabakat nga ron. Adda pa ilangan mo't dayjay a cellphone. Awan mo't ti sabali akadwak iti dayjay nga aldaw. Tarimwar amin akabalay ko. Nilaang Lolit ti kadwak ijay balay. Ha? No di na isubli. Agsango kami laangan iti barangay hall. Ta ikamang ko daytoy iti barangay. Sige ma'am, ikamang mulat ta. Awanan bibiyang ko itasawak. Makaambaw ni tibiyag na. Lakay, papaayaban dakmat to ni di barangay hall. O di maman ka. Apay ngay nga ta. Manaktakla day ta iti panaglabadak. Inkakidin. Apay nga taya. Taan niya tinam na mamarasaon. Ha? Mala, inkan lulait. Agur uray dan iti barangay hall. Inkasangwan ti basol mau. Adda dito'y barangay hall dagiti nagreklamo kontraken ka, Loli. Wine, may isa ka nagreklamaw. Oray siya. Magreklamo ako. Nagrarana amin dito'y barangay hall. Iso pinayaban ka, Loli. Nagtatakaw ka lulit. Naisublimot kit di tay sapatos ko at tinakaw mau. Gapaw, tayin subli ni Ginaw. Isungay mayaklat ta, tay reklamo ka. Tapos saan munton nga ulitin pa'y. Pinaglaba ka lang ka na iti kaus ka. Takawan nakpay. Gusto mo, tinted ko asul daw. Ninayunak pa'y. Anong kinakawan nakpay. Oray siya. Tunggalumay kaglabay jebanay. Nayunak ti sweldo. Tamok mat akasapulang. Saan laday ka? Isupot mo pa'y dagiti amin na matda a merienda. Katyawit mo. May unay daytan. Saan laday ka? Isupot mo pa'y dagiti amin a matda a sidaan. Katyawid mo. Kan saan laday ka? Gapota ik-ikan kapay inyado ang groceries. Agasang may dayta lulay. Nagsaya at gayam ni Mrs. Gukon ka. Kwa? Say takawan nakpay. Tinakaw mo tay nginginaan a pantalon ti anak ko. Sapay paborito na day jay a pantalon. Nagtatakaw ka gayam lulay. Ita Lolit, aklonam ka di at tinakaw mo ti pantalon ti anak ko. Paano saan? Agkita talangan ijay korte. Kayat mo? Owan, Mrs. Go. Shock, tinangala. Ha? Talaga nga inamin mo asikati ng takaw iti pantalon ti anak ko. Pues, naskan ngagmulta ka, gapo iti kasta nga ramid mo. Anya kanida ito'y ngay naramid mo, Loli. Katsyak mat, Kapitan. Tinakaw na ti cellphone ti anak ko. Anya tima ko na, Loli. Naskan na multaan tayo, Kapitan. Ngamin, no di tayo multaan. Aramiden nantumanan. Saan da ko maamultaan? Tay sublik amin dagiti tinaktakaw ko. Mrs. Go, Maestra Shirley. Awan ngamin babain mo. Isoanaskan ngagmulta ka. Kanuno nga, Mrs. Go. Lakay, pangasip na tulungan nak. Nagdaklagat at timultak. Awan bibiyang kaw. Agtatakaw kamot nga main. Lakay, kasyan na ka diya. Inaramid ko lang ti kasta. Tapno da ilako, katigatang ko iti kanin dagiti anak ta. Sige, ipapantan na kasta. Ngam ti dakas, tinagtakaw mo may. Ipabayin kang asawa, agsina talagay. Ha? Isinanak? Wen, gaputa jak kayat asawa ng tatakaw. Isong agsinatan, umanaw kan biti balay. Ay, sa di no ti papanam lulay. Adamot bag nga igamaw.
Nudiga po kada kayo. Saan na ko mga insina nila kay ko? Ay, manyalaki din aya. Na kami pa'y tinakapasok. Naisubli lang nga rudat ti sapatos yo. Impabarangay dakpay. Nita, sika pa'y tinatangsay. Ay talaga nagalas ti ugalim ah. Iso nga insina na kanila kay Mau, gaputa dakas ti ugalim. Imbabain mo iti husto di asawap. Lakay! Ilukat mo tiri daw! Lakay! Jimmy, lakay! Ilukat mo tiri daw! Master ka na kadia, lakay! Aw, apay nga dakan dito'y balay. Saan ka diya pinapanaw kan? Pangasim ka di alakay, tapastra ka na. Awan sa bali apapanak. Kasyan na ka di alakay. Jimmy, asawa. Di mo man ulit-ulitan ti awag mo kanyak alakay. Kan dinagman awagan iti Jimmy, asawak. Makapadurman ka. Paano ka? Yan niya lakit din ti kastoy aya. Kain sukat na kunti asawak. Addan babae na. Kakaruba! Addan babae ti asawak. Insukat na kon! Manaw kan, mangibabayin ka talaga. Lolit, adda ka dito'y paraangan mi, ti kastoy arabi. Insinanak na rutan ni Jimmy. Ne, apa yan? Awan sa balya pagkamangag Gino. Anya lakit din ayati kastoy abiyag ko. Ay, di mo ilao ti sangit mo ah. Ang mga nuan niya ti kunan, dagiti ka arubak. Gino. Agawit kakit din, ingkay aywan nila kay mo. Sikamot lang ti aking basol, no apay nga insina na kanila kay mo. Gino, pangasim na tulungan nak. Tap nagsinubyan kamin kanila kay ko. Pangasim ka di, Gino. Pinaturog ko ni bakit mo iti balay mi idirabi pare Jimmy. Kaputa ilaaw na ti sangit na ijerwar. Kababain ka dagiti karuba mi. Anya? Ay, awan babayin mo talaga lulay. Lakay. Anya kay lakit din ay ang agasawa. Ala, urnusen nyo ti parikotyo. Ay, jak kayatan ni lulay pare Jimmy. Agtatakaw mag. Anya kalakit din ay pare Jimmy. Isungarod nga agtungtong kayo adwa. Pakawanin naklakay. Ikarik sana na maulit. O sige, agpakaada ako pare Jimmy. Intulot ko lang dito ni bakit mo. Katin ako na. Kat sapay la ko matagtungtong kayo anasayaat. Sige, pare Ginaw. Sige, agpatuloy ako. Jimmy, pakawanin na ka din Agsinubliantan. Saan? Saan ka na kayat? Iso arumwar kan diti balay. Pumanaw kan? Lakay. Nangagmaw ting bagak lulay. Jak kayat tagtatakaw ng asawa. Jak kayat ti asawa mang ibabayin. La, rumwar kan diti balay. Pumanaw kan. Di kan pagan anong asawa. Malah, papagayam. Ikan, tinagkipusan, ti may sapay ang pakasalitaan ni Tibiyag, na inday pinaulwan. La Bandera! Ito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Anyat ko nam. Mapantayo agpasyat ije bagyo no Sabado. One friend, mapantayo man mo't iliw-liwat ibagbagi tayo. Awam mo't dakas na ano sa paminsan. Sa bagay matkit niya. Ay katwal mapantayo. Sana bale, sakti makamu iti amin. Siguro. At the mid-year bonus yun niya. Isong agaw-awis ka ije bagyo. One, adamot basit, umanayla apagpasyar tayo. Ay katwal umayak, friend. Ne, adda mangay ayab ka na tayo, Joyce. Wan nga paiso. Babae man. Anya nga tatibaga na aya.
Mabiit lang. Isunsamot dahi ta jay babae nga agdamdamag iti how much is your outfit. Anya? Agpaypayapay, friend. Mapantayo ka no iti ayan na. Amangan kit di, mate. No da tayo titamagan na. No, how much is our outfit? Ay kat, nasaya at amare. Tapno uray maminsan, kat makita mo dagiti tattao ti ruprupa tayo nga ipusti sa bali at tao. Ay, sa bagay mo't kit di, ah. O ala, mapantayo nga ruday. Ay no, mababainak itay iti babae nga damdaman. Numano ti balor na dahi ti kawis ko. Ay na, friend. Awan ti rumbang apagbainam. Awan mo ti dakas nga inaramid mo. Sa bagay. Ala, padaanan takit di nga ipus na dayjay Isu ti content na iti vlogs na ka. Kasta? Uwan, friend. Pudno ti ibagbagak. Padaanan ta. Ay na, friend! Ay na! Sana all at talaga! Oh, apay manan akas ta ti bagbagam. Sana ulmanan nga. Sana all ko gaputan na buyak di impos da iti Facebook itay bigat. Jay video yo ijay bagyo. Ha? Ay na! Manulaang nga oras na palabas manipod impos da. Ngam, kita man, at tinasuro ka 100,000 views na. Siyempre, napintas kami ngamin kan ni Bogan agayam ko. Iso nga ado-ada, gusto views na. Anyan? Namukla ko maamasabat yung dahi a vlogger. Imaya ko mamat. Sigurado asikatak mat itay. Anya? Makabanok ka talaga ti agtrabaho, pari upong. Sikakit di mat kumare. Amin mo't at trabaho kit makabanaw. Oray to pa'y panangan. Wenno panagsiyar. Kit agling at ti tao. So nga awan tinalaka at trabaho itan, mare. Sa bagay mo't kiti, Anya nga day tapoy buyaam di ta silpon mau, pare. Wah. Buy-buyaan man tayo. Video da Joyce Kanbugan, hindi kalman. Video? Wen, mare. Kita mo. Impos ida di vlogger nga agdamdamag no how much is your outfit. Anya? Nagmayat nga rod. Awan pa ti manungal daw manipod na ipos. Ngam na imabuti na 200,000 views. Anya? Ay na. Imbag pa'y da Joyce Kanbugan. Sikat dan. Gapoy ti daya how much is your outfit. Papansin daw na. Kunamlan iso ti kapintasan. Masalaw kung tulada jay how much is your outfit. Kasaritak. Kasyakman mo ti alaan na iti video. Apay, kasta tila nga managaway. Bakay, nakarupang kamanay. Siguro, adda man ang nakaapa medyo pagtrabaho man niya. Ha? Sumardeng ka ban si Kalakay? Tunggal agawid ak akas to'y tila nga. Kanayon akas ta ti ibagam. Isula mo nga mintam mo ka makagapaw. Bakay, apay nga minaya. Marurudak. Kunamlan asino a kapintasan da Joyce Kanbugan. Ha? Naapay? Siguro, nakita niya nag-viral a video da ijay bagyo niya. Nakita ka? Namjak matapalan ida? Dayjay tulakit din kaya apala. No saan ka nga umapal? Saan mo kumakas sa reaction mo Milang. Ay saus, amo kung nakita nga style mo Anya? Ay namaray. Nakita mo ka di viral a video da Joyce Kanbugan. Ay no? Gapo iti da jay. Namimpinsan mo ito na simikat da. May sakamot, pare. Abay, makaay-ayo. Ay, ajay video da. Anya? Anya laang nga pormada. Langada pa'y laang agbibisindan. Anya? Ay, orayam, pare. No siyak to, matiag viral. Sigurado, abutan to ti milyon ti views ko. Utom day ta. Adayo mat ang adala nga. Kumpara kadabugan. Anya?
Apay ay, aldawang nga di ka pala agrobwat. Apay, di ka kadima pa nagtrabaho. Saan? Sa dinungarti pa panamay, nakapalis ka may. Adda na patag apapanak. Inak man mat iji town. Inak sa pulin di babae a vlogger. Di, how much is your outfit? Anya? Iso nga insuot ko rin yung kanginaan a sapatos kan kawas ko. Tapno, walking 10,000K. Oh, saan akas kada Joyce kan bugan? Manulaang ngay matibalo di outfit da? Talo gasot? Anya? Ay, mapukpukaw sa amot tang gilimbong ti panuno mo, milang, Kaya't ko lang nga iparupa kadakwada a nabalbalor dagiti kawas ko ngam isuda. Anya? Anya, mabisbuisit ni Milang kadata? Wan ka no. Iti anyaga po. Awan matidakas ngay narami takan kwa na Gapo ka no iti nag-viral a video ta. Anya, para day jay laang. Nagsakit tinakam na. Wan. Ay na, makaalagak nga ron. Saan ka no ang nagtrabaho idi kalman? Napan ka no ijay town. Sinapol na jay vlogger ang nangipos kadata. Anya? Ay, una yun ni Milang aya. Nasakit tinagam na taadon a tao tinakabuya iti video ta. Kaya't namat siguro sumikat Ay, ni Milang talaga. Awan talagang timakunak iti dayja a tao. Amin matlangan. Apalan na. Ay, makabanog. Anya? Naala na kan iti video di vlogger anapan mo si Napaul. Saan nga rod? Manong nga oras anang tugtugawak ijay town? Ijay matlang ng videoan na kada Joyce. Ngamawan mo. Unay kan aya. Bas sila day tabanag, No apay pa lang amin ang masapol nga aramida. No kaya't mo asumikat, di video mo tabagbagay. Kasi ka mismo di mangipaw. Ay na, Chris, sikat awan panunot na. No siyak ti mangi post, manulaang nga ti mang buya. Basit lang ti followers ko anya. No di vlogger ti mangi post, ado ti mang buya. Ta syempre, ado ti followers na. Anya? Sigurado, no siyak ti i-post na dayjay. Ay, umabot iti milyon ti mang buya. Rabiain, apay di ka kadipay maturaw. Ay, saan? Ilabak tayo ti kawas ko nga inusar ko itay, tapno mamagaan. Usarak matlaang inton bigat. Anya? Mapanak manen iji taon Sa pulat day a vlogger. Kay, saan ka manan ama pa nagtrabaho? Kat, mapanak tulat ta Saan ka sumartang amang sabol iti day how much is your outfit? Ay, talaga anapukaw ti limbong ti panuno mo, Anya lang nga iti ibaga na di busmuking ka. Ay na, rasunak la day lakay. Naglawa day ti bakrang ko apangalaak iti rason. Anya? Ay, anya laki iday. Saan pa ana magaanday ta kawis mo? Isuot mo lang ta. Apag iso no dumano na kiji town na magaanton. Ken apag iso makitak day a vlogger. Anya? Ay, Jakon amuno niya ti aramidek king ka, milang, Anya ti ammom no itangal daw kat masalaw ko mat day how much is your outfit? Dinagsayatan. Makamu ka man lang iti biyag mo. Wen, makaamuak. Ngam no siyak ti sumikat. Ibagak to asaan asikat ti asawa. Nay, si ka magdaya maray. Papanamay. Kasla nakaporporma ka. Adda ka diti mapan mo atindaran nga wasyan. Inak man iji town. Bareng itangal daw. Masalaw ko di vlogger anapan ko matla ang binirok idi kalman. Ha? Ni ko ngay, how much is your outfit? Nasyak man mati ang pasikat. Anya? Kayat mo asawin saan ka nagtrabaho idi kalman? Ken itangal daw? Tapno laeng mapan mo sa pulin da a vlogger? Sana balay. Sigurado ang makitak da ita. Tapno inton bigat, ang trabaho ako. Saan nga agpampanunod da babae? Uy nga rod.
tila adda nga apalan na. Ultimo matan video. Saan mi mat aninamnama kan ni Boga na masalaw mi dahi a vlogger. Una yan aya. Agasam man. Saan pa yan nagtrabaho iti manungal daw. Tapno lang mapanabirokin di vlogger. Inton kwan na ikat lang ro iti trabaho na. Pagtrabahuan ayan ni Milang ita. Kiti jay mutlaang town. Dishwasher iti may sa pakanan. Ngam ni. Saan ka nung arot asimsimrek? Insakripisyonan at talaga ti manungal daw at inapanagtrabaho. Tapno lang mabirok na jay how much is your outfit? Nakita mo di vlogger asap sa pulan. Hoy Milang, kasasaw ka Sumumbak ka mo. Saan nga Rod? Saan? Saan? Nawatam? Anya, di unay mo dato Damda magaklay. Makapungtok ka mo itay. No nakita, di saan kumaakas ti tilanga. No nakita, di naragsaka kumaan nagawid. Hay, anya nga minayat ti kayat mo ang mapasamak. Tapay nga aramidam ti kasta. Tapno nga Rod sumikata. Tapno saan lang adabugan kan Joyce ti buybuyan dagiti tattao. Di unay mo day tapa nagpampanuno man. Para lang iti day jay, apalam. Ay sos nila. Adaw ti mabalin ang wagas. Tapno sumikat ka Sana kasta mapan mo sa pulan di vlogger. Anang ipos kadakwada. Anya? Agarami kay tinasayaat. Tapno sumikat ka. Saan ka aday ta? Ay, unay mo dato anya. Ada ka di pa'y panggap mo ang mapanagtrabaho. Mapanak mo't ita, danag mon aya. Kunak anong mapamuman sa pulan ng daya vlogger. Agtrabaho ak ita, aging gayton biyernes. Sabado kan Domingo, saan nakasomrag. Mapan kun tumanan sa pulon iji town, dahi how much is your outfit? Anya? Iso nga rod nga inlabak di kawaskaw, kan imbabad kumatan iti fabric conditioner. Iti kasta, ada arwat at nubilang laang. Saan to laang walking 10,000K. No dikat, walking 11K. Kaputa na ibabad iti fabric conditioner dagiti kausko. Ay na, pangaasim milang. Pumanaw kan. Ang mga numaplang tilapayag ko kanya pati marami kuking ka Na yun tikas tao. Ay, Nay, nagsapa ka mo na nagaway. May saan ka na pa nagtrabaho? Napanak nga road. Ngam tinak matan kayat nga awatan di buskaw. Anya? Wala ang aldaw nga awana. Ngam nangalam matan iti sabali a para ugas iti pinggan iti restaurant. Ay, masurunak iti day di abuskaw. Kubasol mo nagkunang aming king kaasang kasumray. Imbag kumamot, ano importante di makagapaw? No, apay asang kaanapan. Angam sa amay to. Ha? Yan laki din milang. Kapulaan ta si Mika dabugan. Kaya mumay. Gapo iti apal mau. Saan ka nagtrabaho? Tapno sa pulong mo di vlogger. Ayan niya nga ita. Naikat ka lang arudan iti trabaho. Ay, sinayang mo lang yung nagsingpa nga mo, milang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay ayatan ka Sabel. Kat urayak lata ti panang sungbat mo kanyak. Sa anak pa'y ngamin anak kasagana ang makiayan-ayan, Alan. Ay kasta, idarirag ko lata ti panagayat ko ken ka Saan mo kumaliplipatan nga ay ayatin ka unay? Amok day ta, Alan. Ngamkas itinakon-akon. Sa anak pa'y anak kasagana ang makiayan-ayat. Maawatan ka. Kat urayak lata no kaano asong batan nak. Ngamjak ipanamnamakan ka Sa anak mo sigurado tirik na. Nasken at tingitingak ka na imbag. Sakpay asong batan ka, Alan. Oh, ato Isabel, ikang ka iti prutas. Sagot ko ken ka.
nagtuduma prutas ken nagngingi na tagita. Ha? Apay nga ikanak iti prutas, tatapan nyong. Ay. Di nakawagan iti tata. Manong kunamlatan kanyak, Sabel. Ha? Manong? Wen, basta awagan naklatan iti Manong. Sana tata. O sige, Manong Panyong. Kasta, mayat adeng kain. Umubigak no kasta. Kat agyaman na kadagiti inyag mo aprutas ha, Manong Panyong. Awan anyaman na, Sabel. Mangyagak tumanay. Ha? Sigurado ka? Awan. Iso nga ibagam no anya dagiti kayat mga prutas. Ta isunto tiyag kaw intun umayak sumarungkarkan ka. Kaanakan Helen, nasaya at tainmay ka dito'y balay ko. Agluto ka man iti naima sa sidaan. Anya sidaan, Auntie Tasha. Uray anya, ingkalata dita kusinak. Ta, agluto ka iti naima sa sidaan. Ada pork chop iti ref, ada matan-natan. Kaadwam ti ilutom, ha? Ha? Ada ka di sa nga iliw, Ante? Awan, ngam inak to padawatan, tay gayam ko. Asino? Mamuam tulad tano asino. Amuray kayo, Ante. In love kayong samot. Ape akas to, ti pa nagkirim-kirim dagiti matayo. Awan nga rod ka anakan. Ay na, in love ka talaga. Iso sige. Agluto ka man kitdi, tay nakto ikan, tay naka-inlove. Sige, Ante. Ilutuan kayo nga rot, iti sidaan. Among ka di kasing Sabel. Na-inlove ni Auntie Tasha. Asino tinaka-inlaban na? Di namat imbaga. Sikreto ka nung. Kat, ikasta talaga kasingsin. Ay, bakbakutanon. Nga ma-inlove may laan. O apay, hingga po tabakot, saanan ang mainlaw? Sa bagay. Yung masino nga ta tinaka-inlaban na. Di na ibaga, tauray siya. Di na ibaga kanya. Anyan ni Auntie Tasha. Itapay abakutan sa mainlaw? Idi kumapay ka ubingan na Baliktad mo. Kat awan nga rod ti kayat na, kadagiti nagar-aram kan kuana idi. Wen nga rod kasinsin. Iso nga ita, single pay lang. Kat masaya at mat, no makadlaw day ta anak kainlaban na, kat arman na. Ngam, asino ngay nga ta tinakainlaban ni Auntie Tasha? Alan Barog, inayaban ka dito'y balay ko. Takita eman to'y kagat-gatang ko abuts ko. No napintas mo't lang. Dahito yo. Nay, kat mayat mo tangkal. Pagman ka nakagatang ka iti buts mo angkal. Wen ka anakan. Imbagla apang purmamot Wen mata angkal. Anda ka di purpurmaan nyo abakait. Anya abakait? Balasang de purpurmaak. Nagpintas a balasang. Anyan? Ay kit mayat angkal. Kita man no mayat to'y buts ko. Mabit lang tayo suot ko Di may sa Anday ta? Wanya? Bagay ko kanimat lang kanakan. Wow! Wanangkal! Bagay launay. At-atan atim maer kayo angkal. Natataer kayo ngam iti siya. Gapu iti day tabutsyo. Kasinseng, agar-arang samot kan kanin tatapat nyo. Ay, pudnot ako nam. In may simarungkar idi na minsan. Kat nagado ti awit na aprutas. Kay, okay laang kan ka? Asar sarungkaran na ka tilakay? Awan parikot dita. Tawan mo't dakas ngar aramiden na. Kan nasaya at mo ti panakisarsarita na. Kat kasano ni Alan? Ay na, may samot day dyan napingot nga grayo kanya, kasinsin. Ay, agang kan nga karibal. Ha?
Anya ti kunam? Pudno man. Agangkel dagi dyan. Hay, alan, mangpili kan iti sungbatam kadakwada. Tay ub-ubeng, wano tay laklakay. Auntie Tasha, umay kay ikan iti nateng. Apit ni tatang iti garden na. Agyaman na kaanakan. Nagsaya atin, tada libre anatan. Ay, aguri kayo man, auntie. Blooming kayo ita Nagpintas, day tabistida yo. Sabel, kita man no maibagay kanya kaanakan. Bagay yo, auntie. Ay, katwan ginatang ko itay agsapa, ta nagpaini Kat mayat matibuyan na, auntie. Sabong-sabungan analabaga. Kas kay labalasa ka hindi kasta abistida yo. Ay, nagsaya atin no kasta kaanakan. Apay, auntie. Amom nga min Sabel kaanakan. Adda na kainlawag. Ala ni auntie. Kinikilig. Aywan kaanakan. Nainlavak ngamin. Okay, auntie. Karpungan nyo na ita. Nga masino nga tinakainlaban nyo? Uy, ko ni bagakan ka kaanakan. Mamwam dulat ta intunsong batak ton. Ngamin, friend kami pa'y laang ita. Saan pa'y anagarem? Ngam sigurado nga umay nagtuhar mo anday jay. Aya? Ala, auntie? Kat, sige agpapintas kan agpa-sexy kayo. Iti kasta, arman na kayo. Day, sika ka di day, Tatasha. Na, kaslay moving kamay. Wana panyuang siyak. Anya day ta igamaw, malukong may. Umay kay kanina si daan. Nagataan nga ba dahita? Naimas ka na nanam. Iti sukon iti lamisaan. Ay, kat, agyaman nag-atasya. Imbag man ta umay nakpadigwan. Dahita impadigukan ka, kat ginita ang aba with love. Aya, adapay, with love na? Ay, syempre Ay, kat, agyaman na karon atasya. Nagbanglo ka matan, Tasha? Wana, natural anabang luag, gaputa nagtigosak. Aya, ala, kat agyaman na kitin patigom. Aginataan nga aba with love, Tasha. You're welcome, my love. Kapita, Uncle. Titiparakin ka. Ay, suak, anakan. Umayak makikape. Mayan. Sano nga, Uncle? Naaram na tayo babayan na kainlaban niyo. Jack pa imbaga tirik na kanakan. Nga may tultuloy ko asarong karan. Namin, kaslada ng namaksika. So kaya't yo, tulungan kayo para kinkwana. Ilakad kayo. Anya, apay, ipagarup mo ka di ajak kabalan kanakan? Apay, kabalan nyo ka diya talaga nga Armandeta na kainlaban nyo, Uncle? Anya kalakit sinaya kanakan. Awan ka dito pa nagdalag mo kanya. Ala, sapay ko mga road, tasong batan na kayong to, Uncle. Sinong bata mo ni Alan, kasinsen? Uwan, kasinsin. Sinong bata kun kaputa agayata kun kwa na. Kan nabayat mo na agar-agar kanya ni Alan? Ay, kamaw dyanan na. Sinong bata matlangan? Kat si Kangay, kaano asong batam ti agar-aram kan ka. Kasano asong bata? Kat saan kumot na ay ayaton?
Jakla kaya tikas di alalaki. Sadot mat. Anya nga iti ipakanan to iti agbalin a pamilyami no bilang. Sa bagay, imbagkan ka ah. Tanagagat nga trabaho ni Alan. Jak makita amapan makiin-inom din ah. Day dati kayat ko kinkwana, tamanakam abaro. Ay, kaano nga tamat nga adakas ka ni Alan nga agaram kanya. Hello, Panyong. Nasaya at naranaan ka diti paraangam nga agtugtugaw. Na, anyan din ang kapasa. Nakasorban ka. Wan, kana adawit ko ang merienda. Agmerienda ta, Panyong. Ay, di ka man. Ang mga no makita na kanilabs ko kat agimon dayjay. Ha? Loves mo? Wan, agimon lakit de. Iso nga agawit ka tasya. Nakasorban ka kit din nga umay dito'y ayan ka. Ha? Ala, agawit ka tasya. Di ka nagpacharmi kanyak. Gapon na addan labs ko. Kat saan asika? Nay, agan ano kayo, Auntie Tasha? Nakashortpan kayo, mat. Helen ka, anak-an. Ano nanay? Agore ka. Anya ka di taawit jo anak kasubaw. Merienda. Ako nag-amerindaon bikan ni Panyong. Ngam, nasa ira kitimbagana. Anya? Ni tatapan niyaw? Wan. Agore kayo, Auntie. Apay ka dingag sang sangit kayo. Nasagtanak nga minitimbagana. Nga anda ka no labs na. Kat ang mga no agimon no makita na kami adwa. Agore kayo, Auntie. Di ka di tatapan niyong di kunayo anak kain laban niyo? Wan ka anak ni Helen. Ni Panyong. Ha? Ni tatapan niyong? Wan nga rod. What? Nga madaka no labs na kat sana siya. Auntie, amoy ka ding agar-aram ni tatapan niyong kani kasinsin saber. Ha? Wan, Auntie, agdoyos ni tatapan niyong kani kasinsin saber. Sabel, ipagsakti panagayat ko kan ka. Agayatakin ka. Nusumpatan nak, ikalay sa kaatagos. Ay, tatapan niyong tansaan kan ha? Ada sinong batak ti ayat na. Sino ngay? Ni Alan ang kaanakan niyo. Iso ti ay ayatat. Agayan ayat kamin. Anya? Ladingitok tata. Iso amang sapol kayo langan iti sabaling ayatin niyo. Sabel? Sorry. Saan kayo nga ay ayatan tatapan niyo? Apay ngay ka nakan. Apay ngay. Angkal, anya ti pagsangitan nyo? Si kamot gayam ti karibal ko kini Sabel. Apay adi mo yung baga kanya. Ani gayam Sabel tar armam. Kuha kami ng Angkal. Di kayo mo't ngamin nagdamdamag. Imposible adi mo ammo. Ani Sabel tinakain labak. Kasaw sabil kanya, kasarsarong karam kanu Angkal. Yung puna namat, asaan nakakanwa kayat. Katsak ti kayat na. Anya kamatan ka nakan. Impabusoy mo kumalatakan niya ako na. Kaslawan pa nang ipatik mo kanya ka angkal mo. Angkal, saan mo't ang mabalinti kasta? Tauray ipabusoy ko ken kan Isabel. No saan mo't nga rot asika ti kayat na? Awan mo't lang maramidam. Tasak nga rot ti kayat na. Manipod ita. Saan tan nga agam mo? Nya. Manipod ita. Saan kan nga umadakpay dito'y balay ko? Apay nga, Angkal. Ngamen, inagaw mo ti babae nga ay ayatek. Manipod ita. Saan tan nga agam mo? Jak ni namnama si kagayap ti ay ayatan ni Panyong, Sabel. Apay ati mo imbagbaga kanya. Ay, nasakta na kiti husto. No kasta.
Ni tatapanyong ti pagpapatsarmingan nyo, anti? Iso tinakain labak. Ngam, si gamot gayam ti kayat na. Ha! Di mo pala impapusoy kanyak. Ha! Agsapol kay ti padam nga bubeng. Sige, auntie. Ituloy yung lahat natin agpapansin ka ni tatapanyong. Ngamin, saan mo't nga iso ti sinong bata? No dikat ni Alan, akaanakan na? Ha? Ni Alan ti ay ayatek, auntie. Saan kat ani uncle na? Ay, anya lakit din aya. Anyan. Diyan ikat katawa, Hilen. Ni Tata Panyong. Agayat ka ni Saben. Kat kayo mat. Agayat kayo mat ka ni Tata Panyong. Hay. Ngam, da kayo ti agbagay ka ni Tata Panyong, ante. Tani Saben, ni Alan, ti maibagay kan kuana. Iso asaan nyo kuman akagura ni Kasinsin Saben. Ngamin, saan naman abasol no agayat kan kuana ni Tata Panyong. Helen ka anakan. Ay ayatek ni Panyong. Uray ay ayatem. No di nakamot ay ayaten, anti. Awan mabalin mo. Gal, ayak man makikapiyakan ka. Inyalaan kay ti red wine mo. Ay, agukura ka kaanakan. Nakalakit din na yan, Gal. Hindi na ka din gurguraan. Tamom ngamin, uray ay ayatem ni Isabel. No di nakamot ay ayatan, awan ti mabalin mo. Kasanaw, katadda kamot nga minapasalsalay. Agkalay sa kami ton kin Isabel, Angkal. Da kami tinaikari iti tunggal maysa. So amang sapul kayo ni ti sabali. Anya ti amuyo. Numasapulan nyo at talaga ti para kada kayo, babae, Angkal. Naimbag na oras mo, Tasha. Umay ka man pa siya rin dito'y balay mo. Oh, apay. At ka din na pati nga iba kang Panyong. Ay na. Nagpintas ka gayam, Tasha. Ay na, Panyong. Naragsa ka ka na kang gitim ka. Wen, Tasha. Anya nga tano si kalangan ti Armag. Anya? Arman na? Wen, Arman ka. Ay, sige Agparamakan ka, Panyong. Ni Isabel ti ayayatan. Ngam husto tayo ko na ni Alan. Nauray ay ayatak ni Isabel. No di nakmat ay ayatay. Awan mabalin ka. Awan, kastamati ko na ni Helen kanya kakaanak ka. Uray ay ayatan ka, no di nakmat ay ayatan. Awan mabalin ko. Ay, sige, Tasha. Datan ti agayan ayat. Ha? Naamiris ko asika ti may bagay kanyak, Tasha. Isu asige, agayan ayatan. Nga may, marignak na agayatak matgayam kan ka. Oh, Panyong. Oh, Tasha. Agayan ayatan, Wayne. Wan, Panyong. Agayan ayatan. Bueno papagayam, ditan tinagkipusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay na, maamamok matlangan di boyfriend mo. Di mo ibagbaga ka dagiti office mate tayo, Kasano ayak ibagbaga kat inaldaw mo nga at na i-upload mo a pictures yung. Nakita mo di profile picture me? When nakita, ina, nag-sweet kayong topay. Permi ang nagdinak kat tiping-ping yo. Apay ajak nakita nga in-like mo. Awan pa'y comment mo. Ay na, kasano ko maamakitam? Kat nagado tinag-like ka nag-comment. Uy, adda ni Jan ko. Ha?
Isuday ta. Nakita mo na iti personal jay boyfriend ni Kathy? Ay na, talaga nagwapo ka na tayag. Wan, kasla artista si ka. Ay na, nagputaw. At dasiding na ijay asidag ibibig na. Ay na, nag-cute. Isumit lagay makanayon ti panang i-post ni Kathy kadag iti pictures da iti Facebook. Anong, kasla nagsukyan si ka. Idiinyam amunak ni Kati Kankwana. Saan pa'y nga imisam? Gaganga iti gwapo, suplado da. Wan nga rod, kasano nga taan nagbalin a boyfriend ni Kati Dayjay a lalaki? Apay akasano? Ay na, nagwapo. Idinto ni Kati ka. Ni Kathy kat. Saan mo't unay anapintas? Di ko nada a local version iti Beauty in the Beast. Ala ka, nagkaro ka mo't nagsasaw? Bing, maadatan dito balay ni. Asidigla ang magayam da ito balayo. Umunag ka pa'y tayam amo ka kinimanang ko. Ay saan ada pa'y papanak, Han. Sige, inton maminsan laangan ayam amo ka kinimanang ko. Han, Aywan gayam anya, di kwarta. I love you, Han. Adtoy, umanay ka din day talimagasot. Saan nakmat ako kuriputan Han. 1,000. I love you, Han. Kaya't mo, ngay kiss ka? Ay, ada makakita ka data. Inton maminsan tong araw din. Oh, inakon. Basta laglagi pa. Ay, ayatan ka. Inyam among kumamat adya boyfriend mo. Inton maminsan to ka nun. Pudno gayam dya ibagbaga dagiti kaarubang. Anatayag kan gwapo dya boyfriend mo. Pagchismisan dakmanon. Kat kanayon kayo alumabas di ta kantina apag-uurnungan dagiti chismosa. Ay, naandala ko masabali apag naan. Agan-anad ka. Taapay manon. Saan nga agtatakaw ni Jan, manang? Awan kaso na. Ay, narigat ti agtalek iti gwapo a boyfriend. Kadwan kadakwada, lukwen da kalaeng. Ay, nagado ti trabaho tayo ita diti opisina. Wen nga rod, impampaminsandan nga ingabor kada tayo dagito'y nagpuskol a files. Ay, kasino nga taday ta umawawag kan ka? Asino pa'y kuma? Na, kilikiligan ka manan? Mabit lang ha, sang batak ti awag na. Katdenggam, tailaw di speaker ko. Sige man nga rod. Hello, honey? Hani ka dita. Itayak pa'y nga gururay. Di kwarta nga ibagbagak ngay. Isin mo na. Kuha nga min. Isin mo no, di mo kaya't nga ibalik ka. Awan nangag ko. Promise. Awan at talaga tinangag ko. At natultunan ko. Umay ka dito ay kanday bagat kan ka. Darasi. Ay, di nakman guyod din. Mapirdi ti poise ko. Dito'y talingad nga agistorya. Anya aya dayta. Masapol pa'y kadi aguyodin nak dito'y nalingan. Ay na, nangag ko ti panagsarita dakati kan jay boyfriend na iti cellphone. Ay, amo ko no apay anagbalin a boyfriend ni Kati ni John. Kat ibagamon ano amom. Kwarta. Kwartaan ni John ni Kati. Ha? Kasta ka di? Ay, nagsakit aki na po mo dayta. Ay na, di mo ibagbaga nga imbagakan ka. Guraan nak ni Kati. Nakadumugan ni Kathy, di lamisaan na. Asino mat ngamin ti saan ama depres. Kat nangag ko amin atong tungan ta. Apay ngay, ta saan nakamat ita nga intulod ni Jan. Agmay may sakamat anagawid. Mapanak iti kwartok manang, nabanugak ngamin. Damdamagan dagiti chismosa. No talaga matla ang a boyfriend mo ni Jan.
Kunak at talaga a boyfriend mo. Kan pakasaran na ka. Damdamagan damanan, no kaano-kano ti kasaryo. Kunak man, mapilitan. Idi kwan, dinamagda kanya, no imbitaram ina. Kunak nga amin da at chismosa, imbitado. Awan ka sar ama pasama. Ne, apay ngay nga awan. Kat no nag-sweet kayo laang idikalman kin ni Jan. In break na kon, period. Anya, imbreak na ka? Kasjay laangan? Jak kaya ti agsaupay. Basta period. Saan ka makapag-istorya iti office? Tanagado ti trabaho. Ang madlaw ko alimtag dagita matam. Awan kamin ka ni Jan. Aping ngay. Nangagmumad di pa nakisarita na kanya kay di kalman. Ay, awan nangag ko. Di may papan iti kwarta. Awan nga rod nangag ko. Idi pa'y larugi, di ayan-ayat mi. Daw-dawatan na kun iti kwarta ni Jan. Katno jak ikan, gumura kanya. Isuwit lagayam Binulan laang idi. Ngam ita, linawas nakmutin a daw-dawatan iti kwarta. Kat idi kalman, jak laang na ikan adagos. Imawag, anagong-ungat kanya, pinagungtan nakmutin. Ay, imbaglaan. Naawan nangag ko. Kunak abisi ang talo ti trabaho. Ngam di na kun kinasarsarita. Talagang awan nangag ko, friend. Idi imbreak na kon, binaybay akon. Ay na, rumbang laang abay amon ti kasya tao. Ay nga iti serbi na amakirelasyon ka kenkwana. Ay, nakaladlading kita. Awan lang nga ron boyfriend ko. Awan pa'y savings ko, friend. Wala ron, nagkitandaan na awan kan ka. Agasam at pasamak itibiyag. Oy, Oh, apay manin aya. Kit-kita man nakatuto kak iti trabaho. at damanin ikismis ko kan ka madamdama. Asino man ang dayta? Dakati kan dyan, nag-breakdown. Amok daytan. Kukwartaan lang ngamin ni Jan ni Kati. Amok mat daytan. Ay na, dahil ti mo amno. Naibusan ti savings ni Kati, gapukin ni Jan. Anya? Inibus na jay savings ni Kathy. Ay na, dawat gayam adawat iti kwarta. Kat, itadmat ngamin nga itad daytoy maysa. Mano atawan na inururnong na day chay. Savings nga rot. Di syempre, inururnong na. Kasano nga ta ang makarecover ni Kati? Anya ti kayat mo nga aramidan ta iti day aja. Anya kumati aramidem. Di mo labaybayan. Amok ti agaramid iti kayo ma. Ipainom mo lang ang kankwa na jay Diyos analaukan iti kayo. Ang suplikan ka adagos ni Jan. Mamati ka iti dayta? Kitno ginayumak ni manong mo. Iso nga aging dayta. Dinak mapanaw-panawan. Uray no an-andere. Ilay bagbagam manang. Saan mo man asabidungan di panunot ko? Mabalin mo't kat. Asikati agaramid iti kayo ma. Isuro ka lang. Mangala ka iti itlog ti alutiit. Diyak kayat ti agaramid iti gayuma. Diyak kayat ti kasta. No di na kayat, baybay akon Apay pay laang apagsubyak. Kat amok mat akwarta lang ti kayat na kanyak. Anya, kukwartaan na ka lang. Naglukon. Ipagamod tano kasta ti aramid na. Tila pang panunuta manang. Dakas dayta. Limbok magakmat ngamin. Iso na umaadagos kanyak ni Jan, manang. Anya alimukmag. Aguyaw day tanagatang ko asarming. Nalaka lang amin ti pinanggatang ko. Lugpap ngamin ti agong ko. Iso adinak kayat ni Jan. Ay na di mo man ibagati kasta. Abay, panagpunang dagiti natangos ti agong na. Napipintas da. Oray man si kati katangusan iti agong. No awan met apil mo.
awan lata. Nangisitakpay ngamin. Naapay mat ngamin anak kamano akon akway tining lotion. Ngamjak pay lapo mo daw. Nalipatam ka din di pagsasao ako nana. Black is beautiful. Amo ka dayta. O madlagayam. Di mo man tagtagibas si tanday tabagin. Kapulaang iti panang i-break kan kaday chay adyan. Anya lakit din. Saan laang ngay so tilalaki dito'y rabaw tinaga. Sa bagay mo't kitli Ni, adda tao. Sige tayo nakpay kitaan. Siya kon manang. Di tagabang ko dayta. Di tintin nagak a savings ko. Nasaya at tadda savings mo. Ituloy ko manin ti agitin agurnungak iti adu a kwarta. Wen tapno addan to utangek. Anya nga utangam. Kat, an-anom ti savings mo. Awan pa'y mat-asawam. Agtor kami kadagiti kagayim ko. Agtur kayo? Sa dino, ti pagturan nyo. Ay, nagmayat ti ang tour dito yung Thailand. Nakakita at matlangan iti elepante. Ina, oray siya nga ron. Nagdakil gayam telepantyan niya. Ay, Kathy, agsao ka mat dita. Adda ka man hindi talubong mon. Kit-kita lang dahi tinagatang ko abag. Kaya't kumatikas na. Mabalik ka ding agsuki tayo ang mapangumatang itikas na abang. Uray siya, kaya't kumatikas na abag. Kadagsubli tayo Adapay kayat ko agatangan ijay. O, asino di agriring ti cellphone mo? Ay, saan siya? Dahi to'y cellphone ko Sumbata mo tadda pa'y mapantayo pagpasyaran. Kasa na asong bata. Katnimot dyan dahi to'y umaw-awang. Ni Jan nga grupo pa a swindler. Ay, saan mo asong sumbatan? I-off mo day ta cellphone mo. Kakaiso na anak ka ulungan. Ibusin namanan. Kunakon ket ngaging gaita. Labnak pailaan, Kathy. Mapanak ang trabaho. Di magasaklaan dito'y ko na mapagkitaan ta dito'y parke. Ay ayatin ka pailaan, Kathy. Jak nakabirok iti babae nga ayat akaskin ka. Apay, awanin ti kas kanyak mabalin mo a kwartaan. Saan kamit ngagsaw iti kasta napuno ti panagayat ko king kakati. Ay, di nakman arakupan dyan. Ha? Nakipagkita akan ka. Tapno saan amakisinnublian akas itikid-kid dawam. Kati, labnak mahit. Saan ka di? Anay ko, apay atinong panak. Anya ti basol ko kin ka. Day ta ti ganabon ti kaskan ka. Kwarta lang ti kayat mo kanya. Saan ka akayatan? Diyan. Ha? Mangsapol kailangan iti mabalin mo a kwartaan. Saan asyak? Anya laki, din ti kastoy na pagtang iti biyag kon. Awan babayin mo? Day talamang laklaka ti amom? Pagkwartaam ti babae? Kati! Kati! Di nakmat panawan na! Kati! Ayayatan ka! Ay, awanan. Pimanawan ni Kati. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.